Haggard kay nawong, guys. Pag human og simba, laba dayon. Ming duha sa among bana. Nagtinabangay mig panglaba, guys. Tanawa mong labhonon. Nanguha mig habol og mga punda. Kamo nang ilabhan. Ana, guys. Akong bana mo'y tigwaswas, ako pod mo'y tigwasing. Tinabangay mi, guys, karong daling mahuman. Hay-hay na ang uban, guys. Oh. To ara. To ah, nang hay-hay si Ja. Yanam nagwaswas ang uban. Napay uban pod nga. Ah guys, amo man gilain ning mga habol, punda. Gilain na. So ang uban pod mga karsunis, mao ni siya among gipatuyok. And then kadto mao to among giuna katong mga gagmay. Bawas-wasunon pa na. Nindot yun ning magtiayon nga magtinabangay kay dali ra gyung mahuman ang trabaho basta tabangan. Nara guys, og gikan siyang nang hay-hay tapos na manlaw na pud og tiwas. Nya ako maghabwa na pud ko sa sulod sa wasing kay nahuman naman ning niya aron iya na sang banlawan. Unique kayo mong banding, guys, kay ang laba. Eh. Bana guys, butan kay na motabang na nakog panglaba. Lagsaon ray nga na no. Basta gani pag nag-asawa, puro mo na narbaho. So, inig ka day off ninyo, magdungan kinanglan nga magdungan mo para siyempre matigom ng mga labunon, tabangan ninyo, inig day off. Para daling mahuman. Tama ba ko, guys? Dili man sa ingon nga ang trabaho sa ang pagpanglaba trabaho lang sa usa ka bae or asawa, dili gyud. Ano man ang laki, di ba mag-ilis, di ba? Tinabangay gud ang sakto, ang magtinabangay kay para daling mahuman. Naigingon og sa hirap at ginhawa. So kani guys, nga akong habwa, iya na sad nang banlawan. So ang gisunod guys, mga punda na pod akong gisulod. Mga hapin sa kama. Namuli kog hapin sa kama, guys, og habol. Karon dugangan na kog sabon para mahumot. Liquid detergent. Para humot ang nilabhan. Taghanog sabon. Uy God. Kahuman. Tangan pa jud og downy. Kahuman og banlaw. So nahuman ako panghunaw, guys. Uyuko na to. Abutan na lang nako na mahuman, guys. Mahuman ang timers. Kaya ron ako na pong abuhaon. Ya, banlawan na po sa kumbana. Yan na ra na, guys. Kumbana, guys. Ang laba oh. Yan. Siya mao ang taga-Banlaw. Siya taga-Banlaw, ako'y taga-Wasing. Nindot nga magtinabangay. Mao ni among banding, guys. Every Sunday. Okay guys, bye-bye. Thank you.